Selfie sa. Galis 4. Galis 4. Wala. Uy, ano ka? Talaga. Kita ka ni kita ka na rin. Baron eh. Hindi ba kita ka ni Mada? Kita ka na rin. Away kita ka dua trio. Amo tanaw na siya. Hindi na lang, ayun na lang ko na pag maro gyapon. Laro na kita ka. Laptop. Hindi naman sila kapugong. Dapat korek. Dagan na kadua, diri gud. Duman gud sa team diri gud.
Sa dogs kon. Ano man? Init. Init po. Init po ng buwan. Diam. Marites. Mga marites. Ano? Game ball. Uli na ta, uli.